Maayong adlaw kamaritis. Kumusta naman mo kamaritis? Kumusta ang kinabuhi kamaritis? Today's video kamaritis is about ang mga butang nga makahugaw sa tawo. So unsa man yung mga butang nga makahugaw sa tawo mga kamaritis? Ang uban, ang butang nga makahugaw sa tawo pinaagi daw sa mga pagkaon. Kay musupak ta sa mga pagkaon kamaritis kanang nakasala na, nakahugaw na sa tawo. Pero magbistag Biblia kamaritis, wala ako ani gimin ug unsa, basta nagbisra ko Biblia kamaritis. Si Jesus mismo ang nagpamatuod ani kamaritis, no, nga nag-ingon siya diri sa Matthew 15 verse 10 taman sa 20. Hala, taas-taas ni kamaritis, no, nga si Jesus mismo diri namulong nga ang unsa man jud ang makahugaw sa tawo. So magbistag Bible gahapon kamaritis, maayong balita Biblia dara kamaritis, dara maayong balita Biblia. So magbistag Biblia kamaritis, si Jesus mismo ani namulong. Ingana siya diri sa 10. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tawo ngadto sa kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo ug sabtan ninyo kini, dili ang musulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundili ang mugula sa ihang baba. So klaro kay kamaritis, ang dili makahugaw sa tawo katong musulod, tungod kay mugula ra siya, no, dili ang musulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundili ang mugula. Dili daw ang musulod ang makahugaw kundili katong mugula, yung lumabas sa bibig. Hindi daw ano ba sa Tagalog yung hugaw? Hindi daw marumi yung ipasok sa bibig, kundili daw yung lalabas. So ganyan kamaritis, dili mosulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundili ang mugula siyang baba sa 12. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an nga miingon, nasayad ka ba nga nalagot ang mga parisyo tungod sa imong gisulti? So ang mga parisyo kamaritis naglagot ni Jesus tungod sa ihang gisulti nga ang mahugaw katong mugawa sa baba dili ang mosulod. Sa 13 imiyon jud diri si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atoa sa langit pagaibton. So ibton, nagterm siya nga ibton. Sa 14, pasagdi lang sila kay sila man ang giya nga buta, ug kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Amen. So ang buta daw umuagak daw og laing buta kamaritis, mahulog daw sila sa kanal. Sa 15, si Pedro miingon, sultihi kami sa kahulugan nining sambingaya. Sa 16, si Jesus miingon kanila, dili pa ba usab diay kamo kasabot? No, ang apostoles sa gani giingnan ni Jesus kamaritis, wala ba diay kamo makasabot nga ang masulod sa baba sa tawo mapadulong sa iyang tiyan ug unya mugula sa iyang lawas, meaning nga moagi ra sa iyang tiyan, mugawas ra sa iyang lubot. So nin-ana ra kamaritis, mugawas ra sa iyang lawas. Diri sa 18, apan ang mga buta nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing. So katong ang mugula gikan sa baba kamaritis nga gikan jud sa kasing-kasing sama sa daotang hunahuna. Sa kasing-kasing dayon musaka sa daotang hunahuna kamaritis, mukuan siya, kasing-kasing mugula mga daotang hunahuna sama sa pagpatay, pagpanapaw, daotang nga pakighilawas, pagpangawat, pagpamakak ug pagbutang-butang. So klaro kay kamaritis nga
Maunay mo gawas gikan sa imong kasing-kasing padulong sa imong hunahuna nga kanang daotan maunay ming gawas sa imong baba. So maunay dili maayo ka marites. So klaro kaayo diri sa 20 kini mga butang nga makahugaw sa tawo apan dili makahugaw kung kini ang mga butang nga makahugaw sa tawo katong iyon ang pagpamakak, pagpabutang-butang katong sa 19 ka marites apan dili kahugaw sa tawo kung mukaon siya kahon. So si Jesus nag-ingon ani ka marites dili una manghunaw sumala silang giingon nga mooy angay buhaton. So dili daw angay buhaton nga katong di ba naa sa balaod sa una mga kamarites nga mas gani ang mga paresyo kung mukaon ka dapat manghunaw ka daan. Ato nga time na si Jesus gani gibadlong ato nga ngano daw mga daw sila nga wala pa man daw panghunaw og kamot. So miingon si Jesus nga ang makahugaw sa tawo katong mugula sa ihang baba dili makahugaw katong sulod katong mining gikaon tay mo igawas ra sa ato ang lawas gawas sa atong lawas kamarites. So ana ra kamarites nga ang makahugaw si Jesus mismo ani namulong kamarites nga makahugaw sa tawo katong mugula sa baba sama sa pagpamalikas, sama sa pag-insulto, sama sa panghimaraot sa imong isig ka tawo, kanang sama sa imong mata nga imong nakit-an imong isig ka tawo, imo dayong laiton, imong sawayon, mo anay makahugaw ka marites nga mo anay gipamulong Jesus Christ. Pero ang mga pagkaon nga mosulod si Jesus jud mismo ato gaingon ka marites nga igula ra sa lawas. So meaning ang makahugaw sa tawo katong imong pagkadaotang buhat, pagkadaotan ng mga bad words nga atong gisampit sige ato ang amahan nga pisting yawa kanang mga PI, mga in short mga bad words kamarites. So din ana ang gibadlong sa Ginoo nga dili nato dapat buhaton ang mga pagkaon igawas lamang sa lawas. So din ana kamarites kontra kaayo si Jesus sa mga parasyo. Wala ko nagkuan diri nga naragihapoy parasyo karong mga panahon na kamarites nga suko kay sila ni Jesus gani na lugar nga pinangga kay ni Jesus sa unang panahon. Dito siya na gipakatawo, dito siya nagministry, dito siya gilansang sa krus, dito siya nagpakamatay, dito siya nabanhaw. So subo pamalandong kamarites tungod kay nagsaka na sila dito mga balaod nga iban ang pulo nga Jesus Christ kundi Emmanuel daw. So wala ta nagbase unsa nga ngalan atong pagkadad-on basta kung doon nato sa atong kasing-kasing si Jesus Christ padayon ta kamarites tungod kay mao may sa ato ang kasing-kasing nga si Jesus Christ ang ato ang mediator nga to sa Dios nga Amahan sa langit. Siya tigpatiwala, siya tigtunga kamarites. So nin ana ra kamarites manghinaot ko nga nasad mo nasabtan karon nga to this video. Mahinaot ko nga yung nasabtan kamarites nga dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao kung dili ang bugula. So klaro kay kamarites, God bless. Salamat sa iyong paglantaw, salamat sa pag-follow, salamat sa nag-subscribe sa YouTube channel. Thank you very much. Kung wala mo milantaw sa akong video bisag napulan mo na sa akong nawong ailan yung kapuli tungod kay ayaw ang kanang material nako nga butang inyong lantawon kundili ang mga pulo nga migula sa akong baba tungod kay mo ni paigmat sa mga espirituhano natong nangatulog kamarites. Maura na kamarites. Bye bye. God bless.